marugi na hiyade. Baliw kaya akong magpimana lumako ba tanong kaaga. O karuraga ba karo malimo. Yalo karumali pamita yan natin nga batay siya kay si Iriso. Ano mga preso bangil dito so yan ang ipalwama na di mga tunay. Paadan ko yaso bagutan wama. Ikinaro lagi hatiyan ipalwama. At cara panahiyade pa. Yaga sa matikaw. Demi naman na sa FB kung mabalat na naroon ka na. Tapos maikuti pa. Narinig ko si mo mataluli. Pero lagi maanda ba yung mga tutap mga pumili at wala pa. Kita ko itawa ko dari suaya ko daw mo sa duluma paproma ni parwala ni pero wala gi man sa mga gulupin dato pero mga ulo na aga manahiyan ni pasok na ito man sa borobeaga adepe pudaga suaya mo sa duluma men mato batang daga boto ma soma na suaya ro to braga pabulaga ko kapabulaga ko kami sa mga ladiaga dia laro kumamoy bawa ko yai pe pudaga suaya mato man badangaw Tujumangi malak dunia damai bagi sila itu. Amin. Tapi ya ini badan naik gila ada tapi mau wala sorong ba nahama uke badete wala ba usara buta na uke ya ada baru mi uke no kere ke spay dulu baru de keadaan momo le sai yo di koi pa ke de romana gina no tola kodra ita banahya ande hiwa mai silunia na utuna kami bisa maafur ke baka dedek tare melumi irugi namun pasugi kegiatan da natwari bila emitter ke dunia itu limusugi si no ay dola susumo ba ito di bisa baka dedek balang baba aurira